Kung nagabong stars likod. Super fam, it's me again. I believe I can fly. It's me again, super fam. Gubay, og nilabay ang among iring nga puti og dughan nga si Mingkat. Hoy! Nabulangan nyo! Og karon naka-apron ko, og karon manghugas ko og plato. Mura ko og boy tapang nga murag wrestler nga murag si Ryback. Og karon magsugod ako paghugas. Yo, what's up, super fam? Yeah, this is me. Manghugas tag plato kay walay agi ganihang mudto. Aw ni agi man pero hiday. Pero tsada ron siya kay kuan. Ha, okay kin tubig. Sa super fam, manghugas tag plato. Agi rin ang tubig dere kay gikan na siya sa tabay. Katong tabay nga akong gihubsan tuon nga vlog. So, kuha niyo akong playlist dito sa Super Fam. Kaya kay kong mga vlogs there sa amo So, Super Fam mo. Partida Super Fam, wala pa na gym. Tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen. Braso ha. Kung maka-gym na balo na lang. Braso good. Super Fam! Storya! Muna Super Fam. Tinood nga laki. Kabalo mo hugas plato. Mag-unsa pa ng gwapo. Sigaret pa. Sigaret pa. Pogi-pogi. Walay na hay mo. Mahugas plato. Di manilheg. Muna si diha. Sa mga girls diha, kinahanglan po tao na inyong mga uyab. Kabalo mo hugas plato. Kabalo mo loto. Kabalo mo house chore. Dadlap mo haton. No? Dili kayo yung papurma-purma lang. Dili kayo magsigilang tagpapugwapo nyo o tinhay mo. Oh, pato puti age. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ito, may kasulot anay. Shoutout sa akong amigo diha nga mga vlogger. Team Secure Vlogger sa probinsyalong si Kuya J Mags, dayon Kas sa Secure TV nga sila ang mga sila ang kuan ang gama og comedic skit sa Sikihor Island nga usapon nga nahimo nako nga friend ang ilang nga grupo Secure TV ang Tumisaki V nga lady nga young lady nga nahimo siyang vlogger po siya sa Sikihor Island nga nang one pod usapon siya na sa namit nako nga vlogger dito sa isla nga usapon ka idolo sa kadaghanan. Ngayon, Islas Kalangitan, Lubad Secure nun. Social channel, KSI Hemisphere nga taga Secure Pod. Buan. Mga Bisayang vlogger nga magkaabot pohon. Makabalik ko sa ilang isla. Mupalik ko sa isla pohon. Pero di pa karon nga year, maybe next year, maybe pohon. Hugas is awesome. Sa mga boys diha, dapat kabalo mo manghugas ha. Kabalo mo responsibilidad sa panimalay, di ba? Alas man ang buhanga mo. And to all the girls naman, ay alam mo base si tsura ha, dapat sus, hindi arong panahon na kung gwapo ra hisgutan kadaghan. Pero butan, hibalo. Ito para lait-laitin ha. Handa mo ha. Wala sa unlaman. Mamili mo og laki, dapat butan ha. Butan ako lawas ba? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Murag gym. kita kag nang hugas lag plato imo ra naga-gym. Murag gym.
Tadang kuan hanang parang sponge na to. Ang labhan kay para hindi siya ma-dirty. Dirty. Bay, layo mo sa akin to. Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Get wet because tomorrow is we're getting wet because maligo og. Latito, pak, sab nag-ayo para okay kay ang dating. Super fam. Alala ka sa yuran, wala signal there's amo So, mas ganahan unta ko jud ko nga mag-live kay para alive po na akong channel. Pero alive naman sa akin. Ganahan ako mag-live pero wala gi signal there's amo dead spot gud siya. Dead spot kinahanglan jud siya og madto og bungtod nga atbang sa Cebu among bungtod diri atbang naman nig Cebu. Pero there's amo ba jud signal kinahanglan jud mi moadto sa bungtod makapasignal para dito ko maka-publish akong video kay kung di ko moadto sa bungtod wala jud siya no kuha gid diri signal na may signal do diri babaw pero makapang-chat sa mga important mga kuan, mga importante pero kung nga mag-upload kag video, sa Facebook, either sa YouTube or sa TikTok. Dili jud siya kayo. Pero ang TikTok mo play siya pero gamay lang, pero di gid siya fully video gid nga ma-play mo lang makuan lang kita lang din. Ano to? Dili gid siya makuan. Dili siya mahumani mo. So moadto ko og mga around 4 minutes akong lakawon padulong sa among pasignalan at buntod. So, magabin ana di na pud ko maamukan kayo mo, di na pud kayo kusalagan rog magabi na. Pag abot og alas 7 sa gabi di mo uli na ko jud ko na dire, di na ko magpad gabi dito kay. Di man unsa hadlokan lang. Og mga usa ako alang magabi na dapat na anak ko sa balayana. Dili man ika wala di man ika talawan ni ana wala nang magabi na mga 7 okay na siya ay panay puyo na jud sa balay di na magsigsuroy kay sud na panahon ba so no bagnuran jud ko niyo siya ang kuan bandihado it came from the word Spaniard kanyo. Oh, sorry. Kani kutsara, Espanyol Japona. Tenedor, Espanyol words. Vaso, Cubiertos, ano siya, Espanyol word. Spaniard word. Kani ang saling ni ngalan ani. So, morto siya super fam kay. Taas na kaya akong vlog. Kuna ning waswasan ako ang mga hinugasan. Kung negable stars likod. Bye-bye! Og subscribe sa wala pa makasubscribe! Bye-bye!